Magigsuon niya na kita sa Lunes sa unang semana sa Adbyento sa ato ang pagpangandam o pagsulod sa lain na usab nga cycle sa ato ang liturgical calendar sa ato ang simbahang Katoliko. Diya sa ito mapagbasa kay igsunan, dili lang adunay dako nga pagtuo ang opisyal nga Romanhon, ana usab kaniya ang pagka-mapaubsanon. Ang iyang pagka-mapaubsanon, dili pagpakaroningnon. Ug tungod ini, miuyon si Jesus nga ayuhon ang iyang sulugon. Ang iyang pagka-mapaubsanon na tao, gumikan sa iyang pagtuo, ug nakasabot, ug nakailakon kinsa si Jesus. Diha sa pagpaubos, nga ang simbahan nag-imbita kanato, nga ipaambit sa matag panahon nga muduol kita sa Ginoo sa panahon sa pagpangalawat sa santos nga misa. Karon kini talagsaon, hunahuna kung unsa ang kinahanglan aron matingala si Jesus. Ang tubag, pagtuo. Pagtuo diha siyang pagkatao, pagtuo diha siyang gahom, pagtuo diha siyang plano para sa atong mga kinabuhi. Usa ka adlaw badlongon ni Jesus si Pedro samtang gigunitan sa ato ang Ginoo ang iyang tuong kamot aron luwason siya gikan sa pagkaunlod. Diha sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 14 verse 31 nagkanayon, "O tao nga gamay og pagtuo nganong nagduha-duha ka man." Ang kaimportante nining pangutanaha pwede lainon nato pagsulti, unsa may ani kanako nga maglisod ka man pagsalig kanako. Ang tubag wala. Ang kakulangan ani kanato o kinahanglan ang matrudanon nga pagresolba niini diha sa atong pagampo, ilabi na ang pagpamalandong sa dagko nga mga kamatuoran sa pagtuo. Ug unsa maging dagko nga kamatuoran sa pagtuo, ang pagkahimong tao sa pulong, Jesus' incarnation, ang iyahang pagpasakit, pagkamatay ug pagkabanhaw. Ang mga sakramento, ilabi na ang sakramento sa bunyag, kumpisal ug Eucharistia. Kung si Jesus nahingangha sa atong pagtuo, sakto nato nga masabtan nga nasakitan siya tungod sa kakuwang sa pagtuo ug pagsalig kaniya. So unsa may hagit para kanato mga igsoon, padayon kita nga makigsuod sa Ginoo, mutubo ang atong pagtuo ug pagsalig kaniya, mapaubsanon kita magampo ug mangayo siyang grasya ug panabang. Hinaot unta. May palihog para sa katalingbanong pala. Sa atong pagsulod ining panahon sa Adbyento,